and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Bro, abi na ko dili na ka makahimo sa pagbiya sa inyo, nga ikaw ra. Karon nga nana si Aisa uban nimo. Wa ko problema ni Aisa, bro. Pagibuyag, wa gitan siya ilabad. Aw. Iyagi kong giyatagan sa iyang respeto. Aw, mayo kun mao na. Lahi man ang image karon niya. Kay sa una na kong pag-ila niya. Wa gyud ko magdahom nga o sa kadisinting Aisa nga kung nakita karon. I'm so proud to tell you nga andam gyud kong muko-operate niya. Aron sa kumulampo sa kong tumong, kamo barug yun isip tinuod nga laki. Ako kang iampo, bro. Salamat. Karon, pwede na ba na akong maibawaan kung nganong imo kong gipaani din eh? Tungod di Amaya. Ha? Sorry to tell you nga nagduda kung may gibuhat na nga anomalya ka na si Amaya. Ha? Wala si Amaya sa boarding house. Gayang gisak-an, bro. Murag iyaran ning gihimong alibay para di makakaplag si mama ninyo sa iyang tumong sa pagpalayo sa inyong kiliran. Ganong nakaingon mga anak. Tungkol kay sawa na ko'y hulong sa pag-surveillance niya. Ako ram kinasakpan ang tinuod niya nga kalihukan. Ako mismo. Akong nasaksiyan nga mibalhin siya ganina anang nindot nga bahay sa unahan. Nakakita ka ng bahay nga nagbuntaog sa unahan ka na? Oh, Ako ginasaksiyan ganina ang iyang pagbalhin diha. Kauban si Jeff. ha? But take this nga pasangil, bro. Kay mahimo ba yung masayop ning niya sa kong una-una? Pero ako ging barugan. Ang akong giingon nga nakita gid nako nga kuyog niya si Jeff. Kay mao magani tinuod. Ang dila nako masiguro. Mao ang rason kung nganong si Jeff ang iyang kuyog. O kung nganong naa siya diha nga nang nindot kaayo nga bahay mo saka. Klaro kay nga mahal gina kung magiskutag abang, di ba? Pero mahimo sad nga gipasaligan na siya ni Jeff nga maoy mangako sa abangan. Basta iya lang nga ipahimutang og tarong si Amaya. Dili ko gusto mugawas nga judgmental. Mao nga ipadayon ako ang pagpaniid ron. Aron mahibaw-an kung unsa gid ang tinuod. Gisultihan talang ka sa akong nadiskubrihan. Aron di ka maglaom. Nga tuwa pa adtong unang dapit nga iyang gisak-an si Amaya. Butang nga angay ni kong pasalamatan. Tungod kay, di sa ko gustong magmatalang og buntag, bro. So, ato lang susihon kung unsa gid ang tinuod para di ta masayop. Ug sa ari ko. Sa ari ko nga dili gid una nimo sultihan si mama nimo. Bahay nini atong nahibawan. Bisan pa si Aisa. Ay, sorry. Nahukay noon ka. Wala ko kapugi akong kakulingan. Magkatintal mo ko rin mong kagwapa, Maya. Hangtod ini mo rasa. Murag di pa ko makatuo nga. Ako ka na. Kinahanglan pa ba kong mudi ka? Buhata. Aron mo ingon kung giyaga-yagaan ako ni mo. Naibaw pa kag nganong sayon na kay ko ni mong nakuha. Ano man? Tungod kay kani ato pa. Crush na tika. Gibati ko kahadlok akong balibaran ta ka. Sa usa lang unya pagpamilok. Mawagtang ka gid ako sa hingpit. Aw. Maglimita po kung milihay ka pa. Kaya dili ako ang tipo sa tao nga mugukod sa huwa magkagusto na ko. So, milampos man ka. Unsay mo ikasulti? No string attached akong gusto, Maya. Ha? If you will love me, naara ko. Pero not to the extent nga magpagapos ko rin mo pinagis kasal. Sorry nga, wala sa kong bukabularyo.
I am not the marrying kind. So, unsa may mahimong status nato ini? As long nga magkinahanglan ka pa nako, naara ko. Pero, come and go ang akong dating. Mupundo ko din kung gusto ko. Salaktod. Dili ka magkariman sa kompetensya. So, taplara ko kabit? You get it right. Tulad doon ako isawa. Usa? Pero wa kay angay kabalakan. Kaya siya din eh. Wa siya sa nasod. Huwag yung plano nga mo tunong og Pilipinas. Magpaabot sa to kung saan ako doawa. Ikaw siyang bahin, laumi nga di ka ako pasagdan. Kaya sukli si mong gibuhat ay paglipay na ako. Huwag kang kasalig malipay ka, Amaya. Huwag makatupong na kalipay. Tur kay boss guntaman ka. Ug puno na ho kanunay yung mga sugdanan sa kwarta. Huwag inigakita sa mga tao mo. Usa na kalahi nga Amaya ang ilang makita. Mom, managlayo kayong gidaganan si mga nauna. Gimingaw na ka ni Amaya, no? Dili ko makalikay, Aisa. Ako siyang anak. Nakasabot ko, Mommy. Kasakit sa kamingaw. Sakit mo rin dili ko makagwanta. Bisag yun sa nakubadlong ang akong kaugalingon nga dili mo patik ingon ini. Pero mo patig babaw yun ang akong pagmahal sa akong anak. Bisan pa sa iyang pagkaway tahod na ako nga iyang inahan. Nga nung dili pa man ikaw nahimo na kong inahan. Anak. Mommy, pagkaksa ko, please. Ahaw ko sa tinuod kapag panggap. O gusto ko na mabatyagan, Mommy. Please. Ayaw na kitaw na ako. Kaya andam ko ng tugbangan sa kong pagmahal nga gihikaw sa tinuod na kong inahan. Mahal ta kanak. And I will always love you for the rest of my life. Aisa. Salamat. Salamat, Mommy. Nakuha-kuha nagtunok sa kong tugan. My love, you look so serious. Gabi pa kong nakabantay ni mo nga murag wag yun sa mood. Hilom kay ka. Naluoy lang ko ni Mommy. Wa gid ka pug yang gibati niya kamingaw ni Amaya. Iya gid intaw ning napahungaw nako. Mao nagplano ko nga pangitaon gitong babayhana kun asa siya. Ha? Dili ko makagwanta nga magtan-aw sa imong inahan nga matag karon og unya maglantaw sa gawas. Kay namasi nga iya makita nga motunga si Amaya. Mao karong adlaw. Igahinin ako sa pagpangita ni Amaya. My love. Pasagdi ko mulakaw, ha? My love. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!